arita mahigala ni Tore, ha? Kay gahapon mahigala nag-press conference na si John Vic Remulla, ang DILG secretary. Unahon taw sa niyang press conference sa Dong Names kay diyang gibasa ang statement, no? Kutob lang sa itong mahuman kay itong manitiwason unya. Sige atong paminaw niyang press conference. Kamo nakakita, nakabasa naman mo ani, nakakita naman mo ani, pero atong ibalik para atong maanalisar pag yun og dugang. Okay, Names? Ano niyang press conference ni John Vic Remulla? Kini John Vic Remulla mahigala mao ni ang DILG secretary. Kining DILG secretary mao ni ang cabinet post nga directly reporting to the president. Unya under mahigala sa DILG mao kining Philippine National Police. So si Tore reporting siya ni John Vic Remulla. Reporting sa John Vic Remulla. Unsa kay nahitabo ani ha? Kay moingon ta mga higala nga naay nalapas nga mga rules sa Napolcom. Kanagoy na mga kaigalaan, pwede gug maunay basihanan pero medyo doon na ginasikhan story ini. Kay kanagoy mga higala, mga rules diha, mga balaod diha, mga kaigalaan, ibaw naman ta, kining administrasyon mahigala, pwede ra mga nila na mga kaigalaang puyok-puyokon ang balaod usahay. Pwede lang puyok-puyokon ang balaod usahay. Pero nganong wa man nila ni mapuyok-puyok ni ining Tore, dunay kakulian gyud. Dunay gilawom pagid mahigala. Dunay pailawom ani. Unya si Tore posible nalimot nga si Remulla mausad ang pangumang higalas na Polcom. Ngawa niya tumana mga higala ang order nga ihunong ang iyang mga gipatuman nga reshuffling within the PNP. Iya mga higalang gib. Naghimo sa mga kamanduan, dunay na dimot, dunay na promote, dunay mga assignments ba? Nya kinahanglan man kang mananghid mga higala sa doon naman ay mga rules din ha. Nga kinalan niya mo, sanghid po ka sa Napolcom, dili kay imo-imo lang na nga magmalsalo kag imo. Nya mo, nanghid po kang John Vic. Nainsulto ba ka John Vic Remulla ni unsa ba kang hitabua? O niya, hibaw na kakining PNP mga higala o kining sa military, tandugunon ba yun na sila? Munang medyo kisaw yun. Atong paminawon mga higala ng press conference. Kasi Tore, timan niya, si Tore maoy una mga higala nga PNP chief nga gikan graduado mahigala sa Philippine National Police Academy, PNPA. Kay sa una mga kaigalan kanang head sa military gikan mo sa PMA, astan sa police PMA man gikan. So first time unang higayon nga dunay graduate sa PNPA nga nahimong PNP chief ug kana mao mahigala si General Nicolas Torre. Ug unang higayon pud hinoon nga dunay PNP chief nga boksidor. Champions boxing. Pero og tan-aw nimo siya pud may PNP chief sa tanang PNP chief dai mo siya may saba kay ba? Porbida. Og ikaw ganahan kay kan Tore mo apil kag kaguol, Pero kato nasuko ni Tore maka ambak-ambak sa dato na gigabaan na. Pero ato sa ning karohon kay basig itulo niya laing posisyon. Ingon seleksyon wa na magsubay sa iyang mga lakang. Nihimo og orders beyond sa iyang authority. Wa mananghid sa presidente, sa DILG o sa Napolcom sa iyang mga gipanghimo mahigala nga reshuffling sa mga high-ranking official sa PNP. Monay na sukan mahigalang John Vic kay kinalan maguna nga kwan kini ang mo sangid sa kabisa pa man og hawd ka diha sa PNP organization ikaw mo PNP chief. Una-hunaan na pa man kay boss. Kanang imong boss mahigala matandog basang garbo ana og nga magbutbuot tala sa kag imo. Unya ato na explain ito ha. Anya tataod naman na sa 48 law of powers, no? Naana diha mga higala nga kinana ang og imong tan-aon mga sukid tig paminaw medyo kuana meaning dunay kakulian ato explain pa ng 48 laws of power. Sa 48 laws of power usa diha mahigala niingon 48 laws of power nga libro. Ang author na si Robert Greene o makabasa ka na nga libro usa didto mahigalang gibuta nga do not outshine the master. Una siguro John Vic Remulla og si Tore masuro mo na magpresidente nga magpanon gyud mga PNP kuan ang mga di ba asa napita to nga kuan nga Davao ba to sa Torpita at ang ngingiga niya sakay sa mahigala sa katong iyang sakyanan mahigala nga itom o color nga Land Cruiser pero naguna to mga taga HPG ngilngiga
Grabe mga entourage. Una-una si John Vic Remulla, murag lupig ko nimo da. Unsa man imong kalaki tore ha? Malagmit kana mahigala daghan nga mga wala kini oh. Tara kuno dong, audio dong, oh. Napay banda. Presidente na may butangan ani. Yes, John Vic Remulla di man niyon. John Vic, ikaw tore binuang ning imo ha. Oo. Mag-una man sa kinandaghan. Yung parking sa Stunga, tama? Sugat banda, o tama. O na kining ito masakanan mo na diha sa sakay. Yan, naog. Kaya mga security. Yan, naog siya, o. Murag yung kanang, murag niabot ba nga presidente ka ba? Labaw pas presidente. O? Hasta ngilngiga. Asa magkamingita na? Si Trump, manaog ginanaday, okay lang ang presidente. Pero kinilaba pa niya, nag-una ang taga-SPG, ngilngig kayo lagi ang mga entourage. Una-una si John Vic Remulla binuang ni imo, lupig ko ni mo da. Ngilngig kayo na, no? Sumuto nga pag-press conference na, atong ang press conference si John Vic ano dong. Ato paminawon tong press conference si John Vic kahapon mga higalan DILG Secretary. O kana. Thank you very much. Good morning to all of you. Thank you very much for your presence here. I have a statement from our department. The palace affirms that President Ferdinand Marcos Jr. has made the difficult but necessary decision. Freeze. So matud pa niya ang palasyo ni affirm na, no? Ang Malacañang nga nihimo sa difficult gyud nga desisyon, no? But necessary day. Dili ni lalim, tinuod na dili lalim mahigala sa Malacañang ilang inanaon si Tore despite sa gihimo ni Tore mga higala mo na madangatan ni Tore. Mura si Tore ana makaingon nga mo ni akong gihimo tanan nya mo ni inyong ibawas nako. Mao ni ang boss ni Tore, directly reporting siya ni ining John Vic Remulla. Kay kining DILG, Department of Interior and Local Government, under niya mga LGU, under niya ang PNP, under niya mahigala daghaning mga under niya nga mga organizations nga directly reporting po DILG, usaning DILG sa mga gamhanan nga departamento. Dili ni lalim, ano yung sa nga ang palasyo ni affirm na ni ining maong kamanduan pero difficult. Mato pa difficult but necessary. Lisod apan gikinahanglan nga desisyon mga sukit dig paminaw. At ipadayon mahigala pero ni sinya sa mga cases minya. Anya lang igbalik na nato kini atong pisa-pisahon ning iyang statement gisinyasa na ko diri tungod sa RMN 558 Manila. Atong balikan ni unya. Di ba ka mahigala kay mayon ka nga reshuffling ko no ana. Tinuod gyud kang reshuffling or dunay nasikhan ani. Or kini ni ang si Tore mo gud mahigala medyo nihimo sa iyang kaugalingon nga medyo ni sikat posturi day. Ug nga ni sa mga uban nga mga huhungihong pwede na ganit story day ingon nga by next election pwede siyang mudagan mga higala. Una-una si John Vic binuang ni imo Tore ha. Ay tinigon mga kagalamingon nga pag reshuffling ana nakalapas ana matay day og maingon nakagwalay problema sa relasyon day imo gunang gi-empower story dia. Ay kali bahala sa PNP organization. Pero ganun ni nana man. Dunay lawom pagid ani. Dunay nasikhan ini dito. O dunay na kuan ani gyud no. Atong tagag pagtagad. Plus kini mga higalang gidimot mo naman gadimot ni Tore ang iyang second in command. Nya premier na ang second in command timan ininyo. Nya ang PNP organization ug ang militar tandugonon sila kabantay mo last election ako na nagika-explain ninyo. Nga last election ang mga Duterte nga mga kandidato daog tanan straight. Sa to pa ang mga pulis o ang military dili sila pro Marcos, pro Duterte sila. Tandugonon kayo. Kanaha scientific na dili na ingon nya kwan. Tanawa ang resulta sa eleksyon kung unsa ang sentimento sa PNP, unsa ang sentimento sa military. So tandugonon daan unya labawng tandugonon nga si Tore first PNPA nga nahimo mahigalang PNP chief ang iyang second in command PMA nalupig ang PMA sa PNPA dako bay nang butang dito sa
Dakong butang na within sa organization. Dakong butang sa within sa organization. Labi na, nga dunay mga classmates sa ni mahigala sinarat, nartatis day. Nga tuwa sa military, basin niya hinuon o kwan. So, difficult decision ng Marcos.